Gipahibaw sa hepe sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kung City Toda nga kasuhan ang mga motorista nga nakalapas sa lagda sa trapiko. Si Nico Sereno sa report. Atul sa regular session sa Talisay City Council, mibarog si Jonathan Tumulak aron ipahibaw ang kabag-uhan nga iyang gipatuman sa iyang pagduma sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kun City Toda. Iyang gihulagway ang kadako sa puruhan nga mugrabe na unya ang kahuot sa trapiko sa Dakbayan susama sa ubang mga dagkong dakbayan sa Metro Cebu. Subay niini, pasakaan og kaso sa City Toda ang mga nakalapas sa lagda sa trapiko aron masayod ang mga motorista nga seryoso sila sa pagpatuman sa lagda sa trapiko. Usa niini ang higpit nga pagpatuman sa no helmet no driving policy. To file formal charges sa mga traffic violators dito sa Talisay. Ang among lang is among ipafeel sa publiko na seryoso na. Because pinagi sa di-implement na ito, pag-implement sa itong ordinansa, dako kayo siya ikatabang sa problema sa traffic sa Talisay. Sud sa usa ka semana nga pagpatuman sa ordinansa nga no helmet no driving, moabot na sa 1,431 ang nadakpan. Labing daghan mao ang mga motorista nga wala magsulob og helmet, gisundan sa obstruction dayon sa disrespecting traffic laws. Samtang pipila ka mga konsehal mipadayagsab sa ilang pagsuporta kang Tumulak. Apan dunay sila'y hangyo kaniya aron mas presentable ang mga traffic enforcer. Murag, doon ikaw sa nangyayto ni gidakot din sa City Toda ang driver. Kaya ganun yung right ni na stop ang signal. Pero ang sama ng dili makarito, ng pagbuo, daghan kayo nag-anit ng padulong sa syudad. Kung ang traffic enforcer, maayo personalidad, murag tanaw na to nga with integrity o dako kayo o ma-contribute sa pag-respeto sa mga drivers. Hinuon, doon na nagihimo ang buhatan aron mamahimong kasaligan na tan-awon ang mga traffic enforcer sa City Toda. Mga senior citizen. So, sa pagkatulong, nihatas pa nila ang higayon sa pag-prove sa ilang kaugalingon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.